Bana sa 1.6 milyones pesos ang kantidad sa mga sabungan na sakit sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement AG7 ingon man sa RID Regional Intelligence Division 7 o Regional Drug Enforcement Unit RDU o Police Drug Enforcement Group Visayas o PIDE Visayas sa ilang regular inspection sa mga courier companies karong adlaw. Gibagaluhan ni Intelligence Agent 1, JC Kabututan na mao nga pag-inspection sa kaning mao nga mga courier o nasuta nga usa sa mga courier ilang bisita tulo ka mga kahon o kaning equipment box ang gilingkuran sa K9 dog o nagduda ang team nga dunay mga kontrabando ang mao nga sud sa mga equipment bags. Pero nagigidala diri sa Pietras ang kaniga baong mga equipment bags o karon na diskubrihan nga matag box dunay sulod nga tag-4 kilo nga siya nga gisud sa tibag o tibag gisud o giputos kini sa kaning interior nga ligid o kining goma nga kuno di makita ano mahiwawan mga higala o gisud sa mga LED o kaning spotlight. Gikan kini sa kauluhan o niabot diri sa Santa Visayas nga ipabuhag ita diri apan napakdan sa atong mga operative team yun. Parayon kamo sa pag-follow sa atong YouTube, Benjie Talisic. May nga daw. Inyong masaksihan sa kulikod bahay ng kini mga kontrabando. 12 kilos sa methamphetamine hydrochloride o gibadabada nga 81.6 milyones ag DDB value. Naadiri ang atong Director sa PDS7, Regional Director Live Ortiz o ang atong kadakuha sa opisyal sa RID, RDU o man sa PDEG. Isaksihan ang kanimaong butang o mark ang kaning mga NASAKMIT nga mga methamphetamine hydrochloride mga higala. Hindi makita mo ni ang pinakalabing dakong accomplishment karon tuiga bisa pa man sa pandemya sa coronavirus disease. Ang mga ahente sa PDEA o mga operatiba sa RID o RDU way puwas sa ilang operasyon sa pamahagayon sa maong pag-operate nining mga kontrabando nga moabot sa Santa Visayas. Nasuta nga kinigigas kaluhan gi-travel by land trip diri sa Central Visayas. Kini yung higala Benjie Talisic mayong adlaw.